Nag-alboroto ang ilang pinakataas ug most active nga bulkan sa Europa nga maong Mount Etna sa nilabay Hunyo 2 oras sa nisgutang lugar. Dagkong bato itom nga aso abo, lakip na kayo ang gipagawa sa mong nag-alboroto nga bulkan nga maabot og pipila ka kilometros nga gitas-on og padayon panggisuta og gisukod sa mga eksperto. Sa mga may katap nga video sa social media, makita usab ang mga kaalerto og kaabtik sa mga tour operators lakip na mga turista nga daling mipalayo sa inilang nga tourist spot destination human nga kini miulbo. Gibutyag usab sa Sicilian Civil Protection Agency nga kapindusena ka mga tour operators ang daling girespondihan sa emergency services. Dungag pa nga safe ra nga na-evacuate ang tanang mga turista lakip na mga trackers sumapa sa National Institute of Geophysics and Volcanology sa Italy. Nasuta usab nga miabot sa 40 ka mga individual ang anaaduol sa bulkan sa higayon sa pag-alboroto niini. Kasamtangan na usab nga mibugnaw ang mga dagkong lava flow sa bulkan ug mihinay na usab ang pagtayog sa yuta nga nasinati sa palibot sa lugar. Ang maong bulkan sa mga Italian nga isla na ilang nga popular nga tourist destination sa 1.5 ka milyon ka mga katawhan matag tuig na ila usab kini sa mga trekkers tungod sa maanindot nga summit. Bisan pa man nga most active ang Mount Etna katapos sa nini nga pag-alboroto sa susamang magnitude sa nilabay pa nga tuig 2014. Padayon pa usab nga gimonitor sa mga eksperto ang kahimtang niini samtang mipahimang no usab kini sa mga katawhan sa pagbatngon kabahin sa risgo sa mga abo, aso ug kemikal sa panglawas sa tao.